Simulation exercise sa pagpanuli sa usa ka financial institution gipahigayon sa kapulisan. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Chona Carion. Chona. Yes, ala nahimong kulbahina magpagparesponde sa kapulisan sa alarma sa pagpanulis sa usa ka financial establishment nga nahimutang sa daan panganiban karon lang yung hapon. Apan atong pahibawon ang atong mga viewers alan nga usa lamang kini ka simulation exercise aron pagsukod sa katakos sa kapulisan pag-alarma or pagresponde sa alarma sa robbery. Alas 3:20 karong hapon, usa ka lending company ang gitulis sa 8 ka mga tulisan nga nakamotorsiklo ug ang uban luwan sa van. Milanat og 2 ka minuto migawas ang 6 ka tulisan sakay sa van, samtang ang 2 ka tulisan nabilin sa sulod. After 5 minutes, miabot ang mga pulis ug ang 2 ka tulisan mi-hostage sa mga empleyado ug usa ka customer sa maong establishment. Gikordon usab ang crime scene. Miabot ang negotiator nga si Chief Inspector Weldemar Chu. Milanat og 10 minutes ang pakipag-negotiate apan nagmagahi ang mga tulisan. Dinhi na mipahigay og assault ang mga sakop sa special weapons and tactics. 2 ka mga buto lang alang sa 2 ka tulisan. Naangol usab ang usa ka hostage. Miabot usab ang ambulansya nga may nagdala sa naangol. Gipatawag ang homicide alang sa 2 ka mga namatay nga tulisan. Samtang nadakpan usab ang 6 ka mga tulisan. Atong paminawon karon si Senior Superintendent Armando Radok, ang hepe sa Regional Special Operations and Plans Division sa Police Regional Office 7. So usa ni siya tanaw na to ang i-consider na to ang communication, mobility, response time, and how they will handle the crime scene area, and how they will also do the pursuit of those playing suspect. Yes, sa pagkakaroon alan, padayon ang assessment kang ipahigayon sa kapulisan. Usa sa ilang naobserbahan kaganiha nga lack of communications equipments ang pagpahigayon sa road blockade. So gipaabot alan nga dugang simulation exercise sa mga financial establishments dinhi sa Sugbo ang ipahigayon sa kapulisan. Alan? Salamat Chona Carion sa imong live report.